naani in between dias Iran. Napay isa ka mapa diha. Dahil lang ako ning kion diri mga katropa. Kay unsa ni mga nasod kay di mo nato gyud ma-memorize ba? Di ara. Uy, gamay man ni ako ang kuan diri. Na diri ang Oman, UAE, Saudi, Bahrain, unya ang Kuwait nastumoy ang Kuwait. Unya kining dako may galapi ka stampi Iran. Kanang gamay diha nga murag kipot mga igala mo na Strait of Hormuz. Now alas kasayo na sa tanan, unsa man ni may galang ginatawag nga Strait of Hormuz. Kining Strait of Hormuz bay, no? Mao ni mga igala ang kuan sa Middle East, kundiin, no? The world foremost oil producing region. Niya kini may igala nga waterways critical ni agianan ni may igala sa tanang maritime trade din ha mga kaigsuunan. Kining nasangpit may gala nga maritime airway passage mga igsoon nga nakadaghan mo agi di nga barko, no? Particularly kining Strait of Hormuz which handles 1/5 no of the world's oil or anaa sa 21 million barrels per day kada adlaw bay. Una apektado ani India no? Ang India bay gala kay 80% sa fuel sa India gikuha mga igala gikan sa diha mauagi mga igsoon, no? It is about 100 miles long and just 24 miles wide, no? Kipot ni siya mo nay pasabot anang strait, no? Narrow point bounded by Iran in the north and by the UAE and Oman in the south mga kaigsuunan. Now, decision makers and investors need to tackle the sudden breakdown of regional logistics og ang paghunong karon sa trade may gala pinaagi sa major sea route nga nagkonekta sa Middle East ug mga Indo-Pacific. Key findings may gala, no? Sumala sa mga ekonomista. Diagi akong papel para di ta maglibog ani, no? Global energy supply faces an immediate deficit of 20 million barrels oil per day, representing 1/5 of global consumption as early as 2026. Maritime insurance premium of the Persian Gulf are rising by 50% with major providers issuing cancellation notice of war risk coverage effective March 5, 2026 mga higala. So mas mutaas. Suspension of operation at Dubai International Airport disrupts the transit of 2 million annual passengers, severing the primary logistic between Link, Western and Asian market. No? Kini mga igalang diretso tani mga katropa nga why does it matter? Nganong importante kayo ni mga kaigsunan? The removal of 20 million barrels of daily supply triggers an immediate surge in Brent crude prices. Makapamahal ba nga igala sa presyo sa lana? If the blockade ang pagsirado karon sa Iran diha mga igala sa ilang passage, in the past initial 72 hours, market expects that prices per barrel will exceed by $100. Higher energy costs will increase the price of refined fuel, affecting the transportation and logistics sectors globally. Dili lang maigala Asian, kundi global ang epekto ni ini maigala. Ang isa nga maapektuhan, China, no, which is 50% maigala sa ilang import oil, gikan maigala diha, no? Now, paunsa ni maka-apekto nato? Ang mga produkto nga gigama sa China maigala posibleng mamahal. O ang atong mga produkto nga ginaangkat from China to the Philippines may gala posibleng maapektuhan. That's a possibility mga kaigsunan. Now, ang China magatubang may gala og dako kayong hulga sa ilang manufacturing sector. O tama. Ang Strait of Hormuz may gala transport approximately 50% sa China oil imports. Disruption o paghunong niini may gala sa nasampit nga supply maka-jeopardize sa industrial output o national power grids which could cause the GDP decline this fiscal year mga katropa. Dako kay ning epekto bay. Now, maka-apekto man ni sa manufacturing sector sa China. And we have products mga gala from China. Posible may gala nga mga produktong atong angkato sa China mumahal gyapon. Ang GCC's member states rely on oil and gas export 30% to 90% of government revenue. The delay in product commercialization obstruct the influx of funds necessary for governmental budgets and infrastructure development. Shipping companies are rerouting vessels away from Persian Gulf and Suez Canal. Routing vessels via Cape of Good Hope
sa Africa dapit may gala increase of 10-15 days in transmit times. But pasabot mas mudugay mo abot ngadto sa atong tagsa-tagsa ka mga nasod o sa atong nasod may gala ang mga delivery sama niini may galang mga oil. 50% escalation in maritime insurance costs renders regional shipping operation financially unsustainable for significant number of carriers. Prominent insurance providers stop offering war risk coverage, mga higala. Bullseye! Bullseye! Dugang paniini kay alas 9:26 na mga katropa. Arita sa atuang nasod mga kaigsuunan, no? Sa Pilipinas, ang atong oil kabalo naman mog asagikan. Kabalo na mog asagikan. Our LPG, liquefied petroleum gas, mga petroleum gases na to, mga higala, or oil, such as gasoline na to, refined, crude or diesel na to, we don't have that. Wa tay ato ana may higala. And mostly, nagsaligta sa pag-angkat og produkto, usab dinhi mga kaigsunan. Bisan pag Amerika ta mo kuha, ang Amerika mga higala, kulangon sab. Kay muangkat ra sang Amerika daw nya iya manggigira. Karon ang Iran kay di man pud muampo, di masad muluhod. No, makigira man pud gani gitaas naman nila ilang bandera may galang pula. Ut pasabot mo balos gyud. So unsay atong lauman ni ini bay, mumahal gyud ang presyo sa petrolyo. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.